Hello! Punta mo na! Gawa to! Samantak ko nakita! Ito mga ito! Ay! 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 Sabi ka! Mamumag ka! Ako nakita dito! Saan to? Ba't yan daw? Nakikitong kayo! Saan to? Turon, na mga pati mo na utong ron. Basta! Hindi ka mo to! Sakita na to! Ay, kupot-puti. Bahala ka na rin! Ay, kupot-puti niya. Bahala ka mo ulakaw, boy! Basta! ulakaw nito. Ayaw kay hadlok ito! Dito! Bahala ka na! Taka, magdaga no. Tako na yung agtako no rin. Ang titutok. Unsa itong hadlok tana. Tayo mo ulit mo rin. Grabe! Buwan siya tangawan! Grabe, di ba tumahadlok? Taawon, tabi-tabi makakita ka itong buwangan, di ka mudagan! Oy! Matay, tinuod yun na yung gingon day. Pito mahingatan ako dito, kung gibilin akong motor. Ingon bitaw ko nimo, di ka sa kamuto! Tuo kong but-but eh. Pasinang ko sabi kay ka. Paway dire mo. Paway ta. Dire kay wala na to dire. Paway sa tadiri kay. Paway sa dire kay. Papahala ito kong motor kay. Ito Ari, sa ari, lingkot tapat Lingkot ta tapat dito. Grabe. Grabe. Kapuyag dagan-dagan ako. Tuma yun atang. Ito ni matinuon, mali ay dito yung gingon. Abi ko, but na to. Din lugaran no, tinuod jud kay ingon mga kuan na. Lukan jud Oh. ni sorry. Ano naman to? Kahoy. Ligiya ko, ligiya. Mato ka? Ligiya. Nanasan! Ayaw, di ma. Naon sa sila nga sige mlag ano man sige gigit. Kanang isakitan tiya. Wala ka ani. Or nasapian. Bay, gano man sila usan mo. Mura man nasapian siguro. Uy. Naon sa mo? Gano mo? Ay, tuo kong binuang na to niya na. Unsa man di? Sapit na nabagan akong motor. Ay gano mo dong kita. Ito, gusto na. Soroy. Soroy nga. Auto aron dako ako. Time na mo. Time na mig pwede sa mig. Medyo go. Gabi ato ka tugnaw. Mga janagid. Awal Punta ka ta sayo. Ana-ana na, di ka madlok. Ngar madlok kay banan. Awal Atong ato na. Unto Mo ato na. Di ko madlok koy. Ano man? Dahan. Di ko madlok koy. Di ko madlok. Ano nga nagan naman sa. Oh, nagan man to. Nagan sila sa maghadlokan to kita duha nga. Mura mo sa abat sa gamay. Ako may kuanon nga. Pero nang hadlok man to sila nga. Hadlok siguro kay pangagsag ko. Mausad. Oo nya. Asik manguhit dia oy. Kap uhit na lang gaana gani ko. Nagaana nga. Bisam nila no kita ra man duha. Kamu wajud tuo. Wajud tuo. Ano ba diri? Ano man? Alidal. Ngano man? Saman. Mahadlok mga utong tutok ron. Unto kay ron nya mahadlok. Mga dalawa na sa ninyo eh. Pag maganda. Ay, manguhit to eh. Kuhit mo nag-ana niya. Kisam nila yun. Binuang na ni kalikya. Na. Ayaw, di ma. Talawan kauban ako diri dagan mag-apil nga utong tutok. Unsa kay kadlukan nila aron nga kahayag aron buwan no? Ari mo diri kay arta magtambak. Awon bitaw na kabut-but ang tawa. Ato yun nimo. Oh, Naagiso. Ay sugisok. Awon ang but-but na. Di ko mahadlokan na ay. At awon bitaw but-but na. Awon ta but-but na. Ate ko na dagan. Tinangongin. Ako ra usa diri. Ito si Dr. nag-iingon nga din. Dahil multo yun. Auto garon. No. Ano sa kagawad mo? Tumawag ko. Mundo. Gara-gara ako dyan. Na bus. Isog. Kahoy. Tagagara mo dyan. Pabilipilin magod. Usaha tadi bus.
Dito kayo. Asa man Dili ko bitaw. Pati ang boss. Nada, boss. Ha? Nada. Pati ang boss. Nada. Nanti dito bitang. Ako, Nada. Wa na diha. Dani mo to. Asa ka to paingon? Ito ang Dili, boss. Basta, asa ka to paingon? Morti agta nga gamay. Oh. Asa ka to paingon, day? Atong kakaupan, boss. Ato na to. Ato na to. Loy, kayo. Matayan eh. Tayo. Saan na ni nato? Ay, atong tabangan tani. Wala, saan na ni Nada, unsa naman ni boss? Hala, nakikirig na din ako. Mao di resulta sa hagay-gay ko. Boss! Wala ni boss! Hala, ang dupa-dupa. Hala, itubang daw. Gata na, boss! Ay! Tabang! Tabang! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko Yan, hindi ka na naiya sa ginawa mo niya.